Mahaw ta. Lami dyan deket sa kuan bagong ginaling kana na guys. Bagong ginaling lamian ag deket. Kimi, ganahan pag deket. Kugahi. Ano ko an? Daghan na mag space imong ipon. Daghang space sa ipon guys. Kami lamian deket. Kay humot. Mahaw guys. Amang kadot sa mo. Mau. Punit mo guys, punit. Punit mo. Nulod na. Ang tawsawan na rin ko ang tuka. Ang pangihaw kay Gaktuwa. Punot ka naman. Panghukta na mga na mga anja. Kuan. Manta. Parta bertinggal lagi ihaw daan. Para ni birthday ni kuya. Gail. Bakunitkan. Gusto magtuwa ang ihaw daan. Tayo ka kasi Luto naman. ito nutuon. Lugay pag ni birthday ni kuya guys. Sige hawan ng dagman ko Papa Gabriel. Gusto magtuwa guys. Sige tuwa. Dugay-dugay pa. Matay pa tuwa. So, na freezer. Pangkini. Kuya Ken! Dali na mo! No, paghaman na mo pang panglimpyo dahil sa kuwan guys. Palibot sa bahay. Wala. Naman, malapan na po. Magpamahaw. Kaunod ka mga naka-energy. Wala ni. Kung tagdaghan na energy. Ang kimi ganso ka ang tagdaghan na energy. Kaon kimi na energy. Energy sa lawas. Kaon din, no? Pino dai. Pipino rin ah. Pipino guys. Mikado. Galas kayo may kinamot Ito. Ano? Ito sa may merkado guys. Nga to sa may merkado kay mangumpra na pud para baligja og mga adlaw, Lunes. Tingani na sa sama. Nangawa ng mga umay. Kasi mga pala. Ha? Halika me. Ngumpra sa Kimi girl. Tayo kumprahan kay Malikim. Ngumpra na sa Kimi girl para ugma. Ngumpra na sa Kimi. Nakunay sa biskuit, gampi. Kana lami man na siya. Gampi milk. Kana chakaripod. Ngayon ni kare mga biskuit. Kani? Lami sulo dyan na. Thin and crispy. Lagi bang iliya. Duaan. Pahit sabi panakot guys. Kumana may pangumpra. So ari sa mis panakutan. Quick. Cut the bowl. Sakto na? Maka na. Pinta. Aw. Pila to tengah dadam? So anong kukita? 70. Tinta. Kamatis pila kilo? Hala day ko ano? Kamatis. Kadar. 5. Pila na? 5. Magkano na? Tora ka na. Kilo. Tengah dadam lu ya. Palit sabi panakat guys. Kaya mana manibig pangumpra. Dia pagkakim ya. Paldos kim. By 50 grams. Kana sing tay 5. Kare gusto ha. Dua po da natin. Dua? Oh, kaya araw 100 tanan. Pagkapili dai. Be. Dato. Sana tudusan wala sila nandalain. Murag dia. Ngare banang-banaan guys. Nagsugi sa boss? Uy, ma- Fokuso? Oo. Ah, sige.
Da pagkapinan pa ng kuya. Remove their breath. Sama na first to hal, first to commit. Skin's hydration. Give it what it actually needs. Celatite Hydration, the natural moisturizing factor, which pulls in moisture and locks it in for healthy looking smooth skin. Pagkapinan mo kuya. Science Enzo na yung harvest ya? hydration. Maju ka Enzo yung harvest. Thank you. Tara. Duha, sobrang duha. Malamig koan, pamalit. So, uli na ta, uli. Uli na mi guys, uli na. Nyoto guys, nyoto taninzo. Dami gusto. Buwad nga pinarito, dapat amang salad nga pipino. Lato. Gaan, kim Dami guys. lami kayo. Lami guys, mga anta, dali na ya. Pero may gusto, ganahan ko gusto guys. Gusto is my favorite. Sakto ra? Gusto ug lato is my favorite. Gajud. Lami kayo. Nganta. Nadapi amang salad nga kuan. Pipino. Buwad. Nyoto guys, nyoto. Favorite ni Papa Gabriel. Puso. Lato. Ha? Jaw, kay makuan. O ikaw, ipon na. May sukaan ko ni mo. Maganda. Lamia guys, Sarap. Sabi, lamia oy. Kaya malamian guys. Nyoto. Mga ta guys, lamiag buwad oy. So sawa na ta daring kuan, kanang suka nga lamian. Yummy. Ay, kung magkaagmang kinamot. Munawag po ko. Ako po. Mas buwad oy. Lami, sagos nila uy. Buwad. Mama, awa. Sanina. Sanana, pink. Tuwaan pink. This So guys, naman may paniud to. So, nagluto na po ko sa hang mani para ugma na po ni. Wala na siyang ipabugnaw kay magputos na po ko karong tataod. Wala na siyang ipabugnaw. Magama sa ko graham balls. Magama mo ko graham balls guys. Hanagianda magahang marshmallow. Dapat ihang sprinkles. You know, poy sprinkles sa panadugangan ng grahams na nga dagmuk. Crushed honey grahams. Graham crackers. So man hanggaman siya guys. Graham balls aron nga napatay sa lapi ug mga adlaw bitaw. Nasang ikuan pabugnaw rin ng mani. Ay madunang lamiin sa puston ba. So ano na sa butangi ug ahos kay ang mga bata di ka jo ganahan og ahos o kay mga dagkang tao. Mas nato kay ganahan matag ahos no. Ako ganahan mo kung nay ahos. Magluto ra kong ingani kanang amo angkan ang butangan ng ahos. Si Jan pabugnawon kaya dali ra sila puston. Pabugnawon na gud na sa puston guys kaya mga daot di magmuok ba. Asin na yung butang daan kaya ami si sa kanan. Dali ra magprito og kan guys kaning mani. Crunchy. Yummy kayo. So una na hang paggama dan guys nga pagod. Primero na hang gama dan guys. Primero na hang luto dan ning mani nga pagod. Tengah jutog kilo. O di gamay ra dayto, gamay ra to ang magigama. Napagod siya karon kaluis Ginoo makuha na nahagi sa hang kuan matansa na ba. Tay kabaw na ko sa hang kuan. Namzay na koy timailhan ni nga luto na siya. Di na siya as in palabian o brown kay
Ug ato sa palabiag brown sa atong haunon, init man ni siya kay mantika ba sa giluto mantika giprito ba sa. So init pa jud siya so kinahanglan siya nga di pa siya ma-brown kaadyo. Hauna na nato. Di pa siya kadyo ma-brown hauno na kay rong inig kabugnaw ni siya. Oh, sakto kadyo siya kuan ba. Agi dyan na lamang kainit mo imo luto jud ni siya. Mantika ba sa. So nana. Lami na siya. So hanap pa ni sa ripakin guys siya. Kapam na siyang pabugnawon, magama sa Graham balls. Kaya rong duha dajon ka kuan ba? Duha dajon ka kuan atong mga himuron. Yes no. Nagsara kay nga ni hanggamon guys kay banghan ko inig pang kuan, kulma. Banghan ko inig pang hulma. Ug baka buo ka tanggam largo. Managahanggam ang pagkuan ra tagtag sa kapak. Okay. Mukha sa kutsara kay ang kuan nas kuan. Lainan sa nahadaan para sa kuan ba. Ikaw magputos pa der? So maglain ko daan nagingani guys. Kay aron mo na si Jay butangan sa atong hinulmang Graham balls. Diba? Mamanda na guys, butangan na nato si Jay condense. Okay ba? Siguro mo sa condense na atong ibutang condense na. No. Okay. Condense atong ibutang kay arong lami ato ang Graham balls. Guys, butangan na nato sa condense. Condense na ibutang na guys ang Graham balls. Kaluyan ba dyan taon po guys nga kada adlaw muhurot taghang hambos magagama gud kog tag 25 ka buok sa tag 5 madun laman ay 125 di man pagkamakansi kay imong ingani nga condense kaduha mo po ni sa makuan na tungon man na siya agkatunga para sa isa ka pack subali sa isa ka lata duha siya ka pack nga kuan kanang na ay fresh Graham. Unja, di ka kansi kay mo ginansya man sad ka. Ikaw lisod ko guys umagama tagtinda jud mo ginansya hag-hag rata mo duwa. Ano na man ay ginagmay. Sawa, mas no. Sa pagkahaman na guys. Hana siyang haluin. Pagkahaman ato na siya butangan og gamay nga evap kay arong lami siya. Mo ni sekreto kay arong di siya mo kuan lagi duhang di mo kuha nagatang Graham balls. Nindot siya ba? Lami siya pagkakuan. Gama. So, aga ang ibap kaya mag-isudan ni. Gama ba sa pagkog kanang halo-halo. Siya butangan og depende doon sa kadaghan na. Basta aga kay kuan. Kanang 2 ka kutsara ana. Hilaw eh. Sakura na kaysa makuan kanang ayan na. Bitaw labian. Ganaw na. To, kalupin na sila. Sa pag-abril po mo magputos. Mado nang dunga kahuman ba. May human na ni mangligo mig dagat kadi jet. Ha? Labad mo. So, ano lang po ano guys, haluin. Papa Gabriel mo itig. Kuan. Kutisod. Si Papa Gabriel mo nag-repack guys sa money. Tag-20 ng putos kay kutisod. Sa? Tag-20 putos. Tag 20 putos. Tag 5 ra putos guys. Then na isang pinotos sa kabuok. Kasi paputos dia ano mo. Tumlahan. Tumlahan. Pustan. Putos dito. Kita ko na mo tabang dahil putos guys. Mas Papa Gabriel. Labadang maninggali. Na kumbati dong, kaya na sila dong. Yung kamot dong. Nahuman nami og putos sa among mani. Hindi na. Humana og pang repack. Abot na siya og 30 city ka putos nga mani.
Jaga hungry humbles. Wa man mo dikit ag sprinkles. Wala okay ra na. Na naman po na sa marshmallow sa ilalim. Kuha sa makaon. Money and graham balls. So unja magama na naman mi guys juice. Kay para tomorrow magpagahi pa mag ice candy na pod. Ano naman ni guys, natay ginagmayng panginabuhian.